Unya atong pasalamatan ang atong gobernador nga si Gobernador Pambari 4 kay gikan sa paghitabo walay tarong tulog ang atong gobernador kay nag monitor o giadto gyud ayon niya ang lugar nga mao'y naigo gyud sa maong 6.9 nga linog nga nikalas og daghang kinabuhi ngadto sa Northern Cebu. Pero bisan pa man ni ana mga par, pero naagyapoy usa ka tawo nga wala gyapon ka move on. Na bisan pa man sa mga trahedya nga nahitabo didto sa Northern Cebu. So mayong buntag kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa kuha mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par kaya para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par dili maayong buntag ug dili maayong adlaw sa atong mga kaigsuonan didto sa Bugo City ngadto sa Medellin ngadto sa may San Remigio ug ubang parte nga naigo sa kusog nga linog didto sa Northern Cebu. Unya atong pasalamatan ang atong gobernador nga si Gobernador Pambari 4 kay gikan sa paghitabo walay tarong tulog ang atong gobernador kay nag monitor o giadto gyud ayon niya ang lugar nga mao'y naigo gyud sa maong 6.9 nga linog nga nikalas og daghang kinabuhi ngadto sa Northern Cebu. Pero bisan pa man ni ana mga par, pero naagyapoy usa ka tawo nga wala gyapon ka move on. Na bisan pa man sa mga trahedya nga nahitabo didto sa Northern Cebu sa atong makaigsuonan ngadto. Pero nahimo gyapon niya og bugal-bugal sa atong gobernador bisan pa man nga walay tarong tulog atong gobernador nga ni inspeksyon ngadto sa Northern Cebu, pero nahimo gyapon niya og bugal-bugal sa atong gobernador. Kaning tawhana mga par kaning naa sa akong kilid bisan pa man bisag na naata sa kasub-anan sa atong mga kaigsuonan didto sa Northern Cebu, pero nahimo gyapon niya og kanang bugal-bugal. Makaingon man sa ta nga asa man ang paminsar ani tawhana nga bisan pa man sa kasub-anan, bisan pa man sa mga trahedya nga grabe nga trahedya nga niigo nga to sa kaigsuonan nato dito sa Northern Cebu, pero nahimo gyapon niya og pagbugal gyapon sa atong gobernador. Banay pa sa motabang unta siya ngadto kuhaan unta na nila ilang minilyon nga kwarta diha nga gitaguan, dili kay magbugal-bugal sa mga tao nga naa nga to ni tabang. So kamo nay muhusga aning tawhana mga par kay ako nakasawa gyud og maayo ani bisan pa man sa trahedya nga gidangatan sa atong mga kaigsuonan didto sa Bugo City, Medellin ug sa San Remigio ngadto sa Tabuelan. Pero nahimo gyapon niya ang pag yama-yama unta nga lamdagan ni sa labaw makagahom ang utok aning tawhana og makawana ni makamata sa iyang gipangbuhat sa iyang gipang bugal-bugal. So maayong buntag ug maayong adlaw.